Nalang ko i-share mga kaidol. Bahin sa kuan mga kaidol. Bahin sa ano yung mga sakyanan ba, mga bisan asa lang ipang bilin sa kalsada nga dapat unta kuan, dapat unta siya na dili makabaton og sakyanan kung walay sariling garahian. Kay usa sa akong napansin mga kaidol, kada adlaw ko nang libot-libot diri sa syudad mga kaidol, dako kayo na siyang problema sa mga tanan mga kuan, mga driver kaning mga sakyanan nga bisan asa lang ipambilin das daplin kalsada. Para na diya sa kuan, diya sa Sakor gamay kayong agianan, diya sa Villanueva, Lopisaina, Burgos, kana mga agianan ng mga kuan mga kaidol gagmay. Tapos diha pag i-parking ibilin ilang sakyanan mga kaidol. Bali diha na gid ni perminti igrahe ilang sakyanan madapling kalsada kay wala sila ikaw galingon nga sakyanan o grahian. So dapat na siya ipatupad unta nga kuan. Dili ka pwede makabaton og sakyanan kung wala kay kaugalingong grahian. Dapat si ayon or unsa ba, di ba ka o palangitan makapalit kag sakyanan. So unsa ba dili renew imong rehistro kung pag CI si ayon og naba kay grahian. Dapat inguna na mga kaidol para masumpo na unta ng mga problema ba nga lang gamay nga agianan gihimo pag og parkinganan. Pasol ba yung sa mga driver mga kaidol, labi na ulan-ulan, logos maklaro ang sa amin. Sugat-sugat, sus grabe ka kaya para sa Sakor, kabuan na yung tawag kag ipli-ipli basta magsugat ng mga sakyanan mga kaidol. Hadlok yung kamot ba, yung kamot masangit. Naigo sa side mirror, mga na usapod ganang mga nakapalit og sakyanan unta. Dapat unta ang buhaton ana kay imo man ang pangarap. Dugay man nimo ng pangandoy nga makapalit kag sakyanan. Dapat unta ampingan niya di kantidad na ba na. Ampingan na siya kung mahimo habulan pa tungod kay palanggaon na to na kay nakabaton tag sakyanan. Pangarap na sa mga daghang mga katawhan. Daghang mga tawo karon nangarap og sakyanan. Dapat unta na itarong himuan gud siya pakinganan, mahimo habulan bagyod unlanan na plastar ba kay ato gunang mga pangandoy daghan intaw nangarap ana. Dapat inguna na mga kaidol dili kay bisan asa lang kilid-kilid di pamutang nya bananglitan magaras-garasan ng mga kaidol na yung mga kuan mga kaidol, mga tao nga kuan og utok nya garas-garasan ng imong sakyanan ana og mga sarsa unya mawa ana ra bang kuan mga kaidol bisan unsa ka gwapo, bisan unsa ka mahalon sa imong sakyanan kung daghan ay garas-garas murag mawa nang tan-aw sa mga tawo na mga kaidol makaingon na nga awa na si kwarta ng tagiana kay wa man makapa-repera na yung sakyanan na garas-garas. So yung ana mga kaidol ba dapat unta kay di kantidad man mga kaidol, dapat unta na ampingan kay nagmaayo mga kaidol kuan ba himuan gid sa grahian. So dapat mga mga kaidol, dapat unta nga kuan kanang dili sila aprubahan sa panguha og sakyanan kung walay grahian mga kaidol. Ingon ana ba dili ma-renew ilang riso kung walay grahian. So ingon ana akong mabungpa pas mga kaidol, dulod ako katabang na sa mga kaidol kay kasagaran lagi karon nga mga gagmay nga mga agianan na diha nang i-parking ilang mga sakyanan unya ang uban bagid mga daot mga lata ng mga yantes na naara pila na katuig wa gikuha na sa kalsada. O mo na mga kaidol, dapat masumpo unta ng mga linisin ang daan ana ba hapsay ang pagdagan sa mga sakyanan mga kaidol ay kasugat-sugat ulan masangit magana nang i-parking mga kaidol. Imbis na lipay ta kay simentado ng kalsada ana waga pun gamay kayo mga kaidol kay double parking mga kaidol diya sa mga picking nga mga area gihimo na grahian daplig kuan agyanan
Yan ang mga sakyanan nangalata na, nadaot na diha, wala giguyod. Dapat unsa na ibaligyan na iskala na kung makalato na kanina nila para maindo ang kalsada. Usan na siya ka mga kuan mga kaidol, mga ka-epekto sa mga driver ba, mga private vehicle, mga ingunana, mga kuan, mga kasi nga na mga nag-drive sa mga pagpasayarong sakyanan, hasol kayo mga kaidol. Walang dapat unta nga kuan, usap ko hangyo nga kuan, dapat aprubahan na ng mga ingunana nga mga sitwasyon nga dili ka pwede maka baton o sakyanan kung wala kay sariling galahian ngay makadisturbo mga kaidol, makadisturbo na aras kilid-kilid butang kalsada. Kabuan na kag ipli-ipli ana-ana lang kay nay kasugat nimo gamay na kayo, makasangit pa yung mga kamot, mga side mirror. Mo na pinakadakong hasol mga kaidol, dapat masumpuan na ng mga kaidol. Nga kuan dili makabaton og sakyanan kung walay kaugalingong galahian. Dapat so maro mga kaidol akong explanation mga kaidol o akong advice mga kaidol nga dapat unta mga ingunana nga dili makabaton og sakyanan kung walay kaugalingong galahian. Mga kaidol, hinaot nasabtan yung tanan. Bye bye.